Ug karon sa tong detalye, nagahin og 5 ka adlaw ang Oroqueta City Peace and Order and Public Safety Council ug ang City Anti-Drug Abuse Council para mag-benchmarking sa duha ka LGU nga naglangkob sa Claveria, Misamis Oriental ug sa Maramag, Bukidnon na ilang awardee sa pipila ka mga tuig ug sa malampusong pagpakgang sa mga insurhensiya aron maobserbahan ang maayong buhat ug ma-apply sa Oroqueta City. Ang benchmarking gisugdan ni adtong February 19 hangtod sa 23, 2024 uban sa mga opisyalis sa POPs Council ug sa CADAC. Ania ang dugang detalye. Gumikan sa dakong tinguha sa Oroqueta City ubos sa pagdumala ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta nga makabot ang kalambuan sa dakbayan. Gitugutan ni Mayor Acosta ang mga opisyalis sa Peace and Order and Public Safety Council ug ang City Anti-Drug Abuse Council nga mag-benchmarking sa duha ka na ilang awardee nga local government unit nga naglangkob sa Claveria, Misamis Oriental. Ang Claveria, Misamis Oriental o sa ka-first-class municipality ug nailang awardee sa Seal of Good Local Governance kon SGLG. Awardee usab sila sa Local Committees on Anti-Trafficking and Anti-Violence Against Women and Their Children kon LCAT VAUC awardee. Top 5 Child-Friendly Municipality, Top 5 Most Oriented Municipality in Tourism Aspect, Gawad Kalasag awardee ug Peace and Order Council awardee. Samtang ang Maramag, Bukidnon, First Class Municipality usab ug nailang national winner isip Digital Governance Awards Calendar Year 2023. SGLG awardee sulod sa 4 ka tuig, National awardee sa Cleanest Public Market. Gidayog usab sa Department of Interior and Local Government kun DILG ang Maramag sa ilang dedikasyon ug serbisyo sa paghatag og dekalidad nga community-based drug rehabilitation program kon CBDRP para sa mga tao nga migamit og droga. We welcome you all with warm hearts and with warm welcome. Binhi sa Madagway, Tomatino nga lungsod sa Claveria. Madagway, Tomatino means beautiful and cool. So, mauna ni sa Claveria. Madagway, Tomatino nga lungsod sa Claveria. So, welcome everyone. Gi-welcome sa pangagamhanang lokal sa Claveria, Misamis Oriental ang mga opisyalis sa Oroqueta Peace and Order and Public Safety Council ug ang City Anti-Drug Abuse Council nga mibisita sa kagustuhang makita ug mahibaluan ang mga maayong binuhatan sa naasoyng LGU. Asoy ni Gian Bihag, ang Municipal Administrator sa Claveria, nga gumikan sa ilang turismo sa lungsod, milambo ang Claveria hinungdan nga daghan nga mga LGU ang mibisita sa Claveria. Aron lang makita kung giunsa sa gamay nga lungsod nga napalambo ug nahimong awardee sa pipila ka mga aspeto. Ang Claveria usa ka landlocked municipality, pasabot nga walay dagat ug pulos bukid lamang ang nagpalibot sa lungsod ug nailang usa ka agricultural municipality. Adunay 24 ka barangay ug 579.63 square kilometers ang land area. Din 1/3 sa land area sa probinsya sa Misamis Oriental ang nalangkob sa lungsod sa Claveria. Panahon sa COVID pandemic, daghan ang mga mibalhin og puyo sa Claveria nga gikan sa nagkalain-laing syudad aron motago sa gikahadlokang sakit. Nagpalit og yuta og nanimuyo hinungdan ang pagsaka sa gidaghanon sa populasyon ug milambo ang lungsod. Samtang kun ang kahapsay ug kalinaw ang hisgutan, ang Claveria pagkakaron malinawon og luwas ng puy-an so kwahi kaniadto nga ang lungsod sa Claveria na ilang daghan ang mga 8 grupo. Gani tuig 1970s nahimong no man's land ang nahisgutang lungsod apan naka-recover kini gikan sa gubot nga lugar hangtod sa malinawon ug luwas puy-an nga Claveria. Kana ato nga panahon, ato kung ito Claveria, really daghan. Pero karon, we are proud to say na we are very safe place. Kana kamong mga bisita, dili na yun makadumog mga buto-buto sa kadaplinan. Dili parihas sa unang panahon. Mapaabot sa inyo sa mga programa na naadili sa among lungsod. Na kung sa magaling yung mga programa na pwede ninyong ma-replicate sa inyong lugar dito sa Oroqueta. Matag bulan sa July kada tuig isilibrar sa Claveria ang Mais Festival, diin nahimo silang most outstanding festival sa Mindanao. Mais ang gigamit nga tagline sa lungsod. M stands for Makiglambigit, A is for ako,
I is for ikaw and S is for sila para sa padayon nga paglambo sa lungsod sa Claveria. Pagkasunod adlaw, February 20, 2024, nagpailawom sa goal setting, monitoring workshop nga gidumala sa M&A Resource Training and Publishing Incorporated ang POPs Council ug ang CADAC didto sa Mais Cielo Diner View Deck, Claveria, Misamis Oriental sa tumong sa paghimo sa usa ka positibong atmosfera nga adunay kadasig sa usa ka kolaborasyon sa panghunahuna sa mga partisipante para masiguro ang tinguha nga kalampusan. Makatabang kini nga mamahimong produktibo ug mapalambo ang performance management ug ang paggamit sa mga nakitang maayong binuhatan sa mga nabisitahang LGU. Nahimong produktibo ug puno sa mga pagtulunan ang gipahigayong workshop. February 21, 2024, ang POPs Council ug ang CADAC sa Dakbayan sa Oroqueta may bisita na usab sa lungsod sa Maramag, Bukidnon. Susama sa Claveria, gipabati usab sa LGU Maramag ang ilang pag-welcome pinaagi sa pagdawat ni Serafin Sabilina, ang Executive Assistant 3, ang grupo nga gikan sa Oroqueta City nga gipanguluhan ni Oroqueta City Administrator Manuel Neri. On behalf of the municipal government of Maramag, we welcome the city government of Oroqueta. Rest assured that the place is very safe. Gipaambit usab ni Neri ngadto kang Sabilina ang mga accomplishments sa LGU lakip na ang hapit nang makabot nga award nga SGLG. Samtang mapasigarbuhon usab si Neri nga ipahibalo kang Sabilina nga ang Oroqueta City awardee sa Seal of Good Financial Housekeeping. Naglaom si Neri nga karong tuiga maangko na sa LGU Oroqueta ang SGLG Awards ug ang pag-benchmarking sa mga awardee nga mga LGU. Makabot na gyud ang dakong tinguha nga mamahimong SGLG awardee ang Oroqueta City. Thank you very much for the municipality of Maramag as represented by Executive Assistant Secretary and Mr. Lucias, including the PNP personnel who are around here. Human sa programa, ang team gisuroy sa merkado sa Maramag nga nailang pinakalimpyo nga merkado sa tibok nasud. Welcome guys Maramag, no? Welcome mga taga Oroqueta. Natas amo ang merkado o ang among merkado. I'm proud to say na this is the driest wet market in the Philippines. We were able to keep it this way kay una nagtinabanga gyud ang among mga katawhan usa, then ang amo pong mga kaning mga vendors, among mga negosyante, sila na gyud mismo ang galimpyo sa ilang stalls. Then Matod pa ni Samuel Macias, ang Health Education and Promotions Officer, nga dili pa sila magsugod sa pagpamaligya, gipahibalo na sila sa ilang mga obligasyon o gimbuhaton aron mamintinar ang kahinlo sa ilang stools ug hangtod na sa tibuok merkado para mahimong luwas kanon ang mga baligyang isda, karne, mga utanon ug uban pang kanon sa katawhan. Gani adunay silot ang sikinsa nga makit-an nga wala nang ginlo sa ilang mga stools ug ang pagsuot sa limpyo nga mga sinina usa-usab sa ilang gilantaw. Regular ginang amuang paghatag sa ila og mga updates regarding sa atong pagpadagan sa kalimpyo sa ilang lugar. Siyam na katuig nga namintinar sa Maramag, Bukidnon ang kalimpyo sa ilang public market. Apan sa tuig 2022, na-awarda na sila sa pinakalimpyo nga wet market sa tibok nasud. Ug hangtod karon nagpabiling limpyo kini uban sa gihawirang municipal ordinances. Human sa market, gidala ang team aron sa pagbisita sa buhatan sa municipal anti-drug aron makita usab sa team ang mga good practices sa naasoyng mga buhatan. I hope na amoy ma-learn sa amuang pong mga effort with Maramag, and we are happy or open to share it with you. Nagsilbing giya ug naghatag dugang ideya sa mga kadagkuan sa Oroqueta City para makabot ang tinguha nga kalambuan sa Dakbayan.